Ikaw si Angela, ma'am? Ma'am, delivery, ma'am. Shopee. Kakinsa ka? Imuha, ma'am. Ikaw si Angela? Imuha siya nakakuan, ma'am. Deliver lang namo. Ha? I-deliver lang namo. 3.8 bayran. Oo, ma'am. Nakuha mo na na, oy. Oo, ma'am. Imuha mo ko naka-address. Na-inform ka, ni? Wala, Jud. Ano, ma? Wala, Jud ko na-inform, ani, ay. Wala ka naka-order dahil nga, ni? Wala, nanuwara Jud ang nag-text ako, ay. Unsa man, ma'am? Nga Shopee, nag-order Jud kong Shopee. Everyday na, Jud, nag-text Jud ka. Tapos, Tapos karon na-shock ko. nasya ka sa bayranan? Nakuha mo na na, ay. Dako kayong bayranan. Mo mong guni mong order ko. Idigo ra po naman ni gi-deliver. Kita na nagpa-deliver. Imo may pangalan. Ha? Imo ang pangalan. Ano, kita akong, sender. Wala ni sender kay ikaw may nag-order ani. Ikaw si Angela, ma'am? Ma'am, delivery, ma'am. Shopee. Kakinsa ka? Imuha, ma'am. Ikaw si Angela? Imuha siya nakakuan, ma'am. Deliver lang namo. Ha? I-deliver lang namo. 3.8 bayran na. Yeah. Meron. Oo, ma'am. Nakuha mo na na, ay. Oo, Wala ma'am. na may kwarta. Imuha mo ko naka-address. Na-inform ka, ni? Wala, Jud. Ano, ma'am? Wala, Jud ko na-inform, ani, ay. Wala ka naka-order dahil nga, ni? Wala, nanuwara Jud ang nag-text ako, ay. Unsa man, ma'am? Sa Shopee, nag-order Jud kong Shopee. Everyday na, Jud, nag-text Jud sila. Tapos, Tapos karon na-shock ko. nasya ka sa bayranan? Nakuha mo na na, ay. Dako kayong bayranan. Mo mong guni mong order ko. Idigo ra po naman ni gi-deliver. Kita na nagpa-deliver. Imo may pangalan. Ha? Imo ang pangalan. Gani, kita akong, sender. Wala ni sender kay ikaw may nag-order ani. Bayaran nimo or i-cancel? Oh, na, Si nanay na daw ba? si mother ang mobayad. Ma'am, ikaw bayad, ma'am. Oh, tara, doon na, ma'am. Narito sakyanan. 3,800. Amo Jud ani, tiba? Gamay naman dayo. Wala di ka na-inform di ay na naibayranan ni nga ni. Na ikaw may nag-order daw ani. Lagin sa may nag-imo ani, oy. Wala gid may kabalo, ma'am. Igor pud may mag-deliver ani baya. Kaya, apil ka nito, no? Paginlan pangani, damay pangati. Nagkatagani. Wala may kabalo, ma'am. Imuha lagi ning kuan. Imuha lagi ning account ang gigamit na nag-order. Wala gi ikaw kay nag-order. Gani. Palihog lang may open, ma'am. Happy birthday!
Wala ka kabalo? Naman siya yung message, may balar na ani mo ron. Nadiri amo pang basahon. Happy, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Huwag pa nag-ilag, dapat nag-gawin na. Birthday to you. Okay, blow the candle na. Happy birthday! Kabalo naman ka no, kasi nagpadala ni. Oh, akong boyfriend. Wow, sana all. Walang ano din, wala siya tawag-tawag. So, ma'am, nasa mensahe sa imo ha. So, morning yang kuan. Love, happy birthday. Dahil birthday mo, walang away ngayon. Bukas na lang. Hehe. Joke lang. Mahal na mahal kita, love ko. Ikaw yung the best na girlfriend. Salamat sa pag-unawa sa akin. Salamat sa mahabang pasensya. At salamat sa pagmamahal. Sa pag-aalaga mo pag andyan ako. Salamat kasi ikaw yung binigay ng Diyos sa akin. Napakaswerte ko sa iyo, love. I love you. Kahit wala ako sa tabi mo, gusto ko na maging masaya ka sa birthday mo, love. I miss you. And I love you, love. More birthdays to come. Be blessed. Okay. So, mo yung message, ma'am. So, ikaw, ma'am, naka-birthday wish sa imuhang, sa sister ni mo? Ah. Good girl lang, dahil taro eskwela. Hindi na mag-video. Okay. Sa may message ni mo sa kay sir? Ay, ano, thank you kaayo lang. Wala sa ay, ano lang, ingat ka diya perminte. Love kaayo tika. Thank you kaayo ani. Wala dyan ko nag-expect ay. Kahapon ako nga, anak ko. Nag-ano ako, sanay nagkunaon ako na tay Shopee no, Shopee surprise. Nagyod, wala yun na. Yes, wala dyan ako gi-expect. Wala akong kanitawag. Ang boss ay makulbaan ko sa nga di kang patawag. Pero ingat. Thank you. I love you. I love you, love. Kato lang? Yes. Okay, happy birthday! So,